Kaya sa among panag-usahan nga pulong, ikaw gyud ang mahimaya, ikaw gyud magapangihok sa among tanan ang salituyan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Ang Ginoo dinhi atong makita, doon na siya'y panawagan diha kanato. Sumala sa atong teksto diha, nagaingon umari kamo o usahan ta pag-usay, nagingon si Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagapution, ingon sa nibi, bisan sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karne. Ang atong uluhan ni atong mensahe ng gabiuna karon mao ang panawagan sa Dios sa pagkidulsol. Ang atong uluha o tema karon unsaon sa pagkidulsol. Dunay duha angay natong masayran dinhi nga unsaon nato nga kita maghinulsol. Unsaon sa paghinulsol. Dunay duha atong makita dinhi karon sa atong teksto. Unsa man ang una, ningon dinhi umari kamo karon kanako. Una, muduol sa Dios. Kung kita dunatay sala nga atong nahimo niadto og karon og dili mahadlok ta nga diin og mao ni makapugong nato nga dili ta makapadayon diha sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay dunatay sala nga diin nabuhat nato niadtong nangagi og bisan pa karon kini ang pulong sa Ginoo karon nagasulti dihin kanato nagaawhag nga kita angay tang muduol. Asa ta muduol? Sa Dios, dili sa tao. Nganong dili man sa tao? Nga kung kita muduol ug datay nabuhat ato sa muduol ta ato nang isugilon sa atong mga atong mga higala. Pag ang higala nato kay di man ka maamukipig. Unya, ang atong sala nga atong sulti-sulti hinon kada siya nakasala mo ni wala mo ni sala day. So asa man nato day i-duol ang atong sala atong iduol ngadto sa Dios. Amen. Diha sa atong pagduol sa Dios kini siya naagyod permanente angay natong naa siya. Og dinhi maigsoon unsaon nato siya nga diha nga kita maghinulsol una muduol sa Dios. Kay ngano man muduol man ta sa Dios. Diha sa mo ablita diha sa Hebrohanon City 25 dunay giingon diri nganong adto kita muduol sa Dios inay sa tao miingon sa Hebrohanon City 25 busa sa tanang panahon siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios pinaagi kaniya saday ang Ginoo gyud kung kita muduol ta kaniya, siya ang arang gyud siya makaluwas kanato, no? Busa sa tanang panahon siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios pinagi kaniya. So diha angay tang muduol nga duna tay mga problema, duna tay sala nga dinaan nabuhat nato ingon nga ato kining nabuhat ato mao kini nakapugong nato nga dili kita makapadayon sa pagduol sa Ginoo padayon sa pagduol gyud sa Ginoo kinahanglan day ato gyung iduol sa Ginoo, no? Dili ta ingon nga nakasala hinon ta mupalayo inta mulikay hinon ta. Kun dili muduol ta sa Dios kay siya unsa man makaluwas siya gyud muluwas niya tong muduol, no? Naagyud ang pagduol. Kay kung kita muduol ta kaniya ang Ginoo gyud naagyud siya andam muhatag nato og kapasayloan sa atong sala. Mingon pa dinhi sa Santiago 4:8 Mingon din Santiago 4:8 James mingon ni dungol kamo sa Dios ug siya muduol kaninyo mga makasasala
hugasi ang inyong mga kamot nga magaduhaon, putliya ang inyong mga kasing-kasing. Dumuol kamo sa Dios ug siya moduol kaninyo. Diha nga kita mismo kita nang hinahanglan sa Dios. Dili ang Dios mo'y nang hinahanglan nato, kay ang Dios naara siya, kita angay tang moduol kaniya kay kita makasasala. So kung unsa man ang atong sala nga nabuhat, angay kitang muduol diha kaniya og sa dihang pagduol nato atong hugasan. Mao ni paghinulsol, hugasi ang inyong mga kamot, no? Diha nga maduha-duhaon. Putlia ang inyong kasing-kasing. No, sa atong pagduol sa Ginoo kinahanglan na tay buhaton. Hugasan ang atong mga kamot, mga maduha-duhaon, dili ta magduha-duha sa pagduol sa Ginoo, nga diha nga duol ka ko sa Ginoo. Pasayloon ba ako? Ang pulong sa Ginoo, sa dihang mo duol ta sa Ginoo, ang Ginoo andam gayod nga pasaylo kanato. Amen. Og siya og mao lamang nga doon na tayo buhaton pag hinulsol biyaan nato atong sala. Og kita maghinulsol diha nga di na gyud to balikan ang atong sala, mao nay paghinulsol. Okay? Og diha nga sa diha nga kita miduol sa Dios ug atong putlion ang atong kasing-kasing nga kita angay gyud kitang maghinulsol nga di na kita balik ngadto sa atong gibuhat kundi ato kining pangayuan o pasaylo ngadto sa Dios. Kay nagunsa man dito miingon sa 1 Juan 1:8 sa may giingon dire. 1 Juan 1:9. Sorry, Mason. 1:9. Unsay pasalig sa Dios sa dihang moduol ta diha kaniya, sa dihang dunatay sala nga diin atong nabuhat, dili ito isugilon ngadto sa mga tao kundi duol nato sa Dios. Miingon nini, kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan og makatarunganon nga tungod nga na mupasaylo siya sa atong mga sala og makahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Unsa day atong isugid. Mao ni atong pagsugid diha at ngay natong isugid ang atong nahimong sala. No? Unsay nahimo to sa angay tang mo sugid. Sa diha nga itong isugid, sa may ikaduha, itong makita diha sa ito nga teksto. Mingon din basahon og balik ang atong teksto, umari ka mo, o kining umari, duol. Muduol yun ta. O usahan ta, ikaduha, paghusay. Amen. Sa diha nga muduol ta sa Ginoo, kung kita, ipatawag ta aron maghusay, kinsa may angay, muuna unsa may sumbong. So katong kita mo ay miduol na to, so kita mo ay mo Ginoo mauni. Kina naata ang husay. Unsa may itong husayon? So sa diha nga naa maghusay ta, no? Sa dihang imong gisugid likod ta. Maghusay, magistorya. Unsa man di ay nang imong nabuhat, no? Sala. Ang atong sala at isugid husayon nato kay nga naman, kay dunay sala, nga bisan pa, mingon din ang unsay-usayon na to. Ang sala. Unsa ng sala? Dunay duha ka sala, dunay matang sa sala din dunay sala nga mapula, duna po'y sala nga lubos, pula. No? Kining sala nga mapula, mingon din sila pagaputiyon, ingon og nibi. Sumala sa diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo nga kining pula sama kini og mao kini ang tina tina sa mga sanina apan dili kini basta-basta matangtang kay naa kini sa mga kuhaon kini sa mga kinason adto dito pig-on og kini mao itina ngadto sa ato nga sinina aron kini di gyud nimo sa bisig unsa og laba sunrok sa gabito nimo di gyud nima tangtang kay kini nahindukot yun mo ng sala apan nga ng sala bisan pa kini mapula ang Ginoo yun magpaputi na ini. Amen. Ginoo yun mo limpyo na ini nga iyag yung hatagan ka og kalimpyo diha sa imong sala nga bisan pa og mapula. Unsa may gihulagway diha nga kun ang imong sala mapula iyang pagpapution ingon og nibi.
Na nakakita na ba tayo ngibig mag-soul? Snow? No, na yung mga tagak nga murag gilaw-gilaw, da. Kini og dia tan-awon nis microscope, kini gyud limpyo kayo. Wa gyud ingong naa gyud nakasagol niini. Busa kini gihulagway diha nga bisag unsa ang atong sala nga nabuhat nga miyo bug-at kayo pinakadako. Apan mingon ang Ginoo nagpasalig siya nga iyang pagapaputiol ingon sa nibi. O kang ikaduha dinhi, makita na to dinhi nga silang maghusay ta sa Ginoo nga diin ang atong sala dunay sala nato nga mapula kini iyang paputiol ingon sa nibi. Ug bisan pa sila lubos nga pula. Unsa may kining lubos nga pula? Now sa dito sa Kalingawig katong nag-iyaw mig baboy, sayo may mga tumo lakaw nga to kadlawon kay amo lang ipidling. Dito day sama ni sa dugo nga nag-apul-apul, no? Mauni ang di ba ang dugo nga buwa man ano, apan kuning mag-apul-apula itong dagtom. Mauni siya ang gihulagway dinhiya. Nga bisan pa ni anang mura og itong nakapula, dagtom na kaayo, ang Ginoo nagpasalig. Nga kung kita na makighusay tas Ginoo, muduol tas Ginoo. Kaya Ginoo gyud anda mo pasaylo nato nga sa dihang muduol ta kaniya bisan pang atong sala nga mapula kini iyang yung pagaputiol o bisan pa ang lubos nga mapula iyang himuon sama sa maputing balhibo sa karnero. Amen. Nawa man ta kakita og kaayo dinhi og karnero, no? Wa gyud nara og atong makita magaling na karnero kining nausahay kining ang iyang balhibo nga hugaw-hugaw na di gyud na siya maoy kay nahugaw na pero kini gupitan na siya makita gyud niya ang pagkaanindot sa balhibo sa karnero. O puti gyud na siya kaayo nga murag gilaw-gilaw. Mauna diha ang giingon nga kung doon na tayo sala nga din iyag yung papution, iyag yung sama sa maputing balhibo sa karnero. Nga di nagyud niya siya lamang ang makahimo nini dili sa atong kaugalingon. Mauna nga kung kita angay ta nga mo sanong sa panawagan sa Ginoo sa paghinulsol kay kitang tanan makasasala. Og doon na kita'y sala, mingon ng, kung saan sala, doon na yung nga, gamay rin yung sala. Now, why gamay, why dako nga sala, puro tanan, sala. Amen. Og kanang mingon nga, di mo akong patay, gamay rin kong sa. Now, dili, tanan nakasala, kay kanang imong pagpatay, bunga na sa atong napanunod ni Adan og ni iba, maunang mupatay ta, mubuhat tas dili matarong, kay kini, nga ani nato. Mao nakitang tanan, giawhag sa pagsol, pagkinulsol, diha mudool, unya sa atong pagdool, maghusay. Amen. Usayon nato ang atong kinabuhi asa diha lamang kang Kristo. Busa maigsuon. Nining kahigibuna. Ang panawagan sa Ginoo angay gitang maghinulsol. Sa atong paghinulsol, duha ang atong makita karon nga angay tang mudool sa Dios unya makighusay ta sa atong sala ngadto sa Ginoo. Magampo ta maigsuon. Ginoo, salamat kayo sa imong pulong amo kanang ipanag-usahan. Ikaw gyud nagpasalig ka karon sa imong pulong Ginoo. Pagbisan pa nga mo sala nga mapula ug lubos pa pula. Salamat Ginoo sa imong pulong Ginoo. Nga diin kami makasasala apan imo kami gitagaan gyud. Hindi gayon tungod sa imong gugmada kanamo Ginoo. Mao lamang nga kami angay kami mo duol, mo sanong sa imong panawagan nga kami gyud mo sumitar, mo admit nga kami gyud makasala. Hindas imo tubangan Ginoo. Lord, salamat ini imong pulong Ginoo. So kami Ginoo imong gitawag, imong gihatagan og assurance sa kinabuhi nga diin kami gyud bisan pa sa among mga binuhatan nga dautan apan ang imong pulong nagpabilin gyud nga diha amo saligan kung sa among kinabuhi angay amo kagyud sanungon duolon diha Ginoo. Sa Lord, salamat ni karon ikaw Ginoo ang magapang istorya diha sa imong balang espiritu sa abatag usap kasing-kasing nga kini mabalo namo bisan pa ang among sala nga pula
imog kining paputiton. Sa Lord, salamat ni tanan, dalam kang Kristo Jesus. Amen. Amen. At yung nabati ang tulong sa Ginoo no din sa Isaiah 1:18. Ang Ginoo nanawag yun tungod kay sa pagkamasukihon sa mga katawhan sa Dios sa unang panahon. Mga kailangan yun ay nga kita maminaw sa tawag sa Dios. Sama sa tungibuhat karon nga nagatigon kita alang sa pagtuon sa pulong niya, pwedihan na ito maibawaan nga ang kumunsa ay kapula sa itong sala. Ang Ginoo yun mukaputi ni ini. Kung pinaagi siyang grasya, nagla kita maminaw sa pulong sa Diyos, muna ang pagtawag sa Ginoo, muna ang pagsimba, pagtawag na sa pulong sa Ginoo, muna kita kung kita maminaw sa iyang pagtawag, diha mo makabato na kita o pagtuo hangtod musampot diha sa paghinulsol. Nabisan unsa ang kapula ang atong sala, ini kalibutan na pabuti mo sa Ginoo. Kay mingari sa kalibutan alang sa atong mga taong makasasala. Usa mao lamang mga kaigsunan mga pigilaan nga wala pa gyud ay inuod relasyon ni Kristo ato yung paminaw ng awhag sa Ginoo nga paduolon ta. Makita nga wala gyud kailag tinuray diha. Usa mag-awit ta. Pinaagi lamang sa grasya ni Jesus kita makabaton gyud og paghinulsol. Atong awiton ang grasya ni Jesus. Apa din ni? February 15. 15. Jesus kanato na tubos itawat ko siya Kaluwasan sa sala, ihatag niya. Adoy na mangandang tamagbalaan gayon kita padayon sa lumba nag-iapinan ta magtutok sa daugan nga langit no ang kanti ko haon pagkuptan ta magpadayon hasta untang kalis danan nga tanan luha pahiran niya magmalipayon kita sa langit may puloy ananta balik si Jesus sa doon na mangandang tamagbalaan gayon kita padayon sa lumba nag-iapinan ta magtutok sa daugan nga langit no ang kanti ko haon pagkuptan ta magpadayon hasta untang alis
kita sa langit may puloy ananta. Lamputan. Ginoo, ako na magpasalamat Ginoo sa inyong pag-auhag, pagtawag sa inyong mga katawhan nga wala pagit kaila kinino Ginoo. Pinaagi sa mga buluhaton sa manining pagtuon sa pulong sa studies panimalay nga linda Ginoo. Kami nagapasalamat nga ikaw padayon nagahatag o kahigayunan nga kami makatuon sa mga pulong. Kaya kami Ginoo sa among pagkatao, dili gyud namo maluwas ang among mga kaugalingon kung dili pinaagi lamang gyud ni Kristo kung may nagpakamatay sa krus Kalbaryo. Nagpasalamat mi Ginoo sa among nadungog nga pulong nga kung kami ay nga makapusa ka makasala imo gyud ay nga papution sama sa puting karnero ang among mga sala Ginoo. Salamat din na pinaagis mong pulong makabaton kami og pagtuo pagsalig diha nga ikaw lamang gyud ang mangluluwas. Salamat kay Ginoo ning kagabion o bisan pa sa pagpanimalayan lang ya linda sa uban sa mga anak Ginoo nga ikaw magapanalangin maghatag ka og kalipay sa ilang kinabuhi maghatag ka og giya sa ilang kinabuhi nga na Ginoo nga nagasunod na sila diha kanimo karon ampo na Ginoo nga sila malahon tayon diha mosunod sa imong mga pulong Ginoo bisan pa mong giampo na ang kahapsay sa ilang kinabuhi Ginoo nga karon nakita namo nga naa na siya uban dinhi sa pagtuon sa imong pulong diha pagsimba. Salamat Ginoo bisan pa sa mga katawhan dinhi lugar nga nakita nila kung unsa ang among buhat dinhi nga naanami diha kanimo Ginoo sa nagampo mi nga sila mag-ikag nga naa magatuon sa imong pulong among pag-ampo Ginoo nga ikaw magpanalangin sa mga katawhan dinhi lugar sa Puro 4 nga naa sila makadungog sa pulong mutambong sila sa imong pagtawag Ginoo nga diha sila makaila kung kinsa gyud ang manluluwas. Salamat ing kagabion dahil ang ngalan ni Jesus ang pag-ampo. Amen.